Higala maayong hapon ug maayong pagpaminaw. Welcome na usab sa laing episode sa Justice on Air, ang inyong legal service program dinhi sa DXMU-FM 88.9, your development radio. Of course, kini ang inyong host nini nga program, Dr. LG Iman Aninayon, og sulod sa 45 minutos ato na usab nga tagaan og kahayag ang mga legal issues nga kasagarang mahitabo sa workplace, sa atong trabahoanan ug sa atong adlaw-adlaw nga panginabuhi. This time, kauban gihapon nato karon ang atong mga legal expert gikan sa University Legal Office. We have here, of course, ang atuang University. Okay, University Legal Counsel mismo, si Attorney James Violon. Nga nahimo na siya nang nakakatawa ko. Kaya nahimo na siyang Attorney James J. Timario. Pero bitaw ka ba nito karon live sa DXMU-FM si Attorney James Violon. And of course, ang atong legal assistant 3, si Attorney Gretel Timario. Maayong hapon kaninyo, Attorney James and Attorney Gretel. Happy New Year! This is our first episode for this year.